Junta Provincial na nawagan o gabalaod nun. Kalabot sa bomb threat joke sa online mga igsoon. Detalye sa report sa Renato kini pinagi sa pagpabati ni Katropa Grigi Magdadaro. Live report. Yes, ang ika-17 karon nga siguro ang panalawigan kun Junta Provincial sa probinsya Sugbo. Formal nga mihangyo sa Cybercrime Unit sa mga otoridad nga imbestigahan ang mga nagpaluyo sa pagbugna ug mga pagpanghadlok sa publiko. Pinaagi sa pagpost og false bomb o shooting threat online ang mga hangyo gipagi sa usa ka resolusyon nga gipangamanan ni 6th District Board Member Dason Lawrence Lagon atol sa regular session sa Junta Provincial ni atong Lunes, Hulyo 20, 2026. Ang Junta Provincial mahimug-at nga abot sa tulo ka mga bomb threat ang gitaho sulod lang sa tulo ka semana sa mga namugna o nakabugna sa publiko o kabalaka. Dugang niini nga doon na sa inihimo o sa samang pagpahulga dito sa Takbayan sa Lapu-Lapu di inailhan kini sa kapulisan. Gibugatan sa mga resolusyon ang Anti-Bomb Joke Law or Presidential Decree PD 1727 nga nagdili sa paghimo og sayop nga impormasyon kalabot sa bomba o exclusive nang hinaot karon ang Junta Provincial nga maaksyonan kini sa mga otoridad aron di magdaghan ang nasgutan nga buhat sa isgutan nga sa laod sa ato mga katropa diha nga nagalubog ug naghanap ang pananaw. Inom kanunay og Vision X Plus of gel capsule gumikan kay kini kompleto sa mga phytonutrients nga moprotektar sa itong mga mata. Aduna kini lutein, beta-carotene, vitamin E ug zeaxanthin. Alang sa Pilipino para sa Pilipinas, kini katropa Gregi Magdaro, XFM News. XFM report. Cellphone Plus Gold, mapalit sa mga butika sa inyong lugar.